Oh, kaon na sad ka. Gutom man ko. Kapila naman ang kaon ni mo rong buntaga. Ako gali nang gibilin-bilin no para unyang udto. Wala gina ako na hutdag kaon. Kuwaar na ako naggamay. Di ba ka kabalong budget? Kita pwede mo kaon na gutom mong leta. Agwantaha imong kagutom. Abot og udto. Sige lang kaon. Huwag dito mga trabaho. Saan man gigutom ako niya, dili ko nang pagkanon. Nya, unsa may itong kaon rong udto? Wa naman tay bugas. Oh. Hanggab lang tanig hangin. Saan man ako dahil di gigutom man ko ani, dili na lang ko ni padayon kaon. Tunga ana. Para unyang udto. Kaon ulit trabaho. Bahala masuko ka diyan, kaon ko, Kaon gutom ko. tulog. Hindi ko man anaha, pangitag, panihapon ni mo ha. Para panihapon, ika nang uban anaw, paniudto na. Hindi ko man pula na, matulog na sag ka. Ay, kaon pa kun. Ay, sige, yaw diha. Nag-budget ko. Lahina ni mo eh. Ang kaon ng tao, di mo pakanon. Ngunaan dong, mahal king palitunon dong. Inala nung panahon na, sa isa kaadlaw, kaduharang kaon. Matay, puta na po. Bahaya ka magyaw-yaw ka, makaon ko eh. Sige, pagbilin-bilin sa doy. Gamay lang, ikot naman kayo kusi, nagtulog ka kusi, oh. Huwag gining mga taong ulit trabaho ba? Dagko kay kaon. Bahaya kaya. Hala ka na sa mong kinabuhi. Kaon ko yun. Sige, kaon. Malambok. Sige mo ka, kinaon. Bahaya ka na magyaw-yaw kaya. Di ko man anaha, hugasin niya na imong gikanan ha. Imo na po nang itambak diri sa kuan. Hugasan. Lain na po yung magsunod ana imong agi. Pagyapan ka mo magkaon? Daghan pagayon na ako. Kanihara man ka nagsigig kaon, hindi mo gini naggihurot? Mas ba itong panyagtuhon ani ron? Wala pag buso gani. Kaon lang mo ko nimo. Hello, Ginoo ko. Unsa may paniudtuhon na to aning wala naman tay bugas? Ngita ko tagod. Ngita tagtag 20 kilos bugas. Pintam, Ginoo ko, unsa pa imahal sa bugas, mo pa ida kong kaon. Nanihara ko sigaw sulod. Nigsulod na ko kaon ng gihapon. Sabaan mo dahil gutom ba ko. Pero nagbalik na ko kaon ng gihapon ka. Gutom tayo, magyaw-yaw. Lang ko eh. Hindi man siya kasabot, gigutom ang tao.
Yaw-yaw man. Kung na ibilin-bilin o niyang para paniud to ni. Putol. Kani noodles. Bili na niya po. Para din naman si yaw-yaw. Ito bang unta ko. Yaw-yaw man mukhaon ta. Bili lang na ito ni. Ito yung pamunta ko. Kailangan ni po para paniud to ni. Sudana ni. Putol. Gusto na itong suka. Mga pubrita ay. Kahita ni pubrita ay. Tumunta. Paggangon na tagutumunta. Makaunta. Tungod sa kawadon. Tungod sa kamahal sa palitunon. Si ako naman magsunod na mo. Agi ha. Tanawa lagi. Pagin manghipos. Muli ako katak-an lagi magsigig kaon, sigig kaon. Dili magkabalo manghipos. Ako pa'y magsunod sa agi. Uy! Kalami agi ipang-purnas aning pita diri ay. Sao naman lang ni. Sige lang kung kasunod. Sige kasunod. Wala ba ko gilid aning gatita diri. Panglabay ko ni ron. Magkaon, biya, largo. Mag-ilo. Balong manghipos. Balong daghan kaayong langaw. Uya ning buhata oy. Paramtag mid ani diring malayan eh. Sige kaon, pahugasan oh. Tambak na sad na. Noo ko. Patulog na sad karon, manay mo kaon. O gini ikuat sa imong naon ning mga hugasan dire, ning kan-an dire. Hindi akong palagutan ning balayan eh. Kung magsigig sunod asa agi. Nakapahuway. Ay iro, wala pa kan-a. Paabot pa na ako. Apoy yung balaya oy. Oh, na. Sanay pa kaon si iroan ni ron. Wala ni kanon, yurot na kaon. Kaon ni aning iro-iro pa kaon nato ni hangin. Ay yurot na kaon. Buntag pa gani. Times 3 na ang kaon. O kay iroan ni. Kaon na lang sa kabugon.